Azo paninzo hukmis manding si katungin na naging sa kay kitang tanan makasasala man ta. Pamay limpyo nato. Kasalagan ni si Maria Magdalena. Sa azo no paninzo hukmis si manding Rosalina kay low April. Hi guys, maadong buntag. Ako na po ni si Flordelisa. Karong adlaw guys, December 12. Happy Pista ron guys. Happy Pista karon sa Birhen sa Guadalupe. Damo sa Guadalupe guys. Happy Pista karong adlaw guys. Day guys. Salamat ko kasugdak sa ang manghot kang Ruby Provinciana kay kayarang kasi na si Jangka buutan kaadto. Salamat ta. Nag-effort check ka o hatod ang cake nga nini. Ano ninyo guys, nanay video nga mo do isang gisent na ho. Ni mo ice cream ni ug si Buboy. Di bitaw ni ice cream ni. Cake na ni. Kanang Tungan sila si Tatang Cici. na cake. Wa ka na lahat di gabi kay arang bisiha man na ho. Pero ni abot tag sedaan. Ha? Oh, love you ni. Diyan nagadali ko ni kay nami bisita para to. Buboy nagdagan kay gikan ko ni sa nagmodule dito sa kuan. Mao ni Buboy di ah. Diyan na boy kana nang kuan boy. Nagkuan lang bigan ng dili man ice cream, is kuan na sa cake. Diyan na mao na Buboy di ah. Dako na kadyo. O sige na ni kay nagdali naghuot si Janjan. Sige, bye-bye. Salamat. Sige. Wala mahat di gabi kay busy na ko. Daghang salamat dahil po sa good heart kaadto nga naghatag ni Marjorie ug kanang t-shirt ug kanang chocolate. Salamat kaadto ni Moses nasa laing nasod. Thank you so much. Sabon ni pud nga dab. Kalipat ko salamat kaadto buksan yung unboxing ni Marjorie t-shirt ug mga chocolate ug dab na sabon nga pamasko ko to. Thank you so much sis. God bless you. Tagad-tagadhang grasya sa inyong paghatag o kanang pinaskuhan ni Marjorie. Dari dias Nini. Hello! Hello! Nang mudyo si Nini. Madyo ko. Lagi pahatid ni niya. Abrihi ko Nini. Gikan ko ni si sponsor ni. Salamat! Baon sana sa dyan ni. Abrihi ko na nila. Bakon! Ay di kani kuno kani ug kana abri na kay pagkaon mo kuno na. Abri sa. Abrihin na ni, yung sana dyan ni. Hindi naman ito abilhin to. Ay kuha na boy, abri sa boy. Kanang buwak na mo sa boy. Tanawang sana. Chocolate. Pagkaon din na sa ni, Ug sinina ni. Abrihi ko no, boy. Baliha ko no, boy. T-shirt. Salamat kaadto ta sa imong pagbalik-balik na sa bahay, paghatod ng mga pagkaon sa birthday nanay. Salamat dahil sa paghatod sa pagkaon. Yung katong pagkaumag ko naghatod sa cake. Sa kato pag-sponsor, salamat kaadto sis. Hanabaw na kakinsa ka. Salamat sa imong pamasko ni Marjorie. Guys, kanang salamat po ko ka Ruby Provinciana. Salamat po ko ninyong tanan sa inyong kuan. Way sawang pag subaybay sa mga video kay iba mo guys yung pasara sa Ruby Provinciana pag ulis bay. Eh, ang daghan pag isang viewers. Ang daghan na isang viewers pag ulis sa bay dyan. Salamat yung tanan guys kay sa kung support to mo sa among mga pamilyang vlogger, sa mga burato. Salamat kaadto dyan. Kanang sata guys mo na yung isuon nga pinakamanuluyon. Isuon manuluyon na siya. Muhilak ra na sa bulutan kugihan. Murag kiti-kiti. Grabe na muligot. Tapos bilib ko na lazura ko na kaya ako guys. Di ko kadyo mo ko din trabaho sa bahay. Luzahin ko pero ka na sa grabing kaabtik. Bilib ko na. Ako na ginatanan. Kita magkamo guys kung sa isang kuhan sa adyo po ninyo kalinti guys kanunay paglanas sa mga videos kay kanang katabang po sa na pagkamamiso po si Janja.
Karon guys, pista Malagdag Guadalupe. See you sa simbahan karon kay mudong mi dito. Managkat ni sa kuan. Birhen sa Guadalupe. A few moments. Hi guys, majong hapon ja. Kami karon sa simbahan sa Guadalupe. Kay pista maron sa Guadalupe, Cebu. Managkat ni guys. Dari sa kuan karong kaluyason ni sa spirit o sa mahal nga Birhen. A few Kuan kanang gikan na ko dito sa simbahan sa Guadalupe. Ja. Ato na nagkat ko dito sa simbahan. Ang yampo tong mga kuan mga nagumins o bad gumins sa ang kanang mama ni Aisa. Ang naghanap kong nabasa na halaman sa gipang hide kaya ang nilagay pa din sa mga basahan pero kay ba kung katungban nakabasagan sa ilang mga message. Basta lang po mo pang kuan panghukom ba aso pa rin sa hukmi ang inyong isig katao kay kitang tanan natay mga gipangagian sa atong kinabuhi kanang mamata kay bawon sa ijang nagyan sa ijang kanang kinabuhi aso ang paghukom ngano nga si Aisa ijang gi kanang dito ningon niya sa isa ko nag-abandon na mamugan na sa gi-abandon na kanang gi-abandon na kanang gi ang pagsabot sa gi-abandon na si Aisa kanang nasling tao or gibilin bisag asa mo nay kuan pero bilin man sa pero narapot sa pamilya mga man sa jud lagi pumanding kay nagsalig lagi pud si Janga ginikana nagsangibilin sa anak pero asa lang pud mo paghukom guys kay daghang nihukom dito daghang kaso mga mga message ana magibang dili asa pud ninjo hukmis manding si katungin na naging sa kay kitang tanan makasasala man ta pamay limpyo nato kasalagan ni si Maria Magdalena. Kuan kanang naikuan maron guys kanang pista sa Birhen sa kuan sa mga inahan ba. Ja. Siguro katong ning message ni Mandy wa pa to kay udi pa to ina kay perlipod ka sa waygon sa kuan sa kainahan. Asa pa rin joke mix Mandy guys kay karon na bang panahon na kanang kinahanglan ni Jaob sa kampo na naman ta pinjong matabang kay sakit na ginangay sa ron. May sakit, grabe sang inahan ay masakitan ni Jang inahan karong panahon na. Asa lang po ninyo i-judge na ako, harap ang i-vlog kung kinsa lagi inangay sa kay nagdakan kadzong ning comments, mga tanaw ka sa Jang mamanja. Mura manino kuan ka nang makasakit sa daghanan hinuon ang kuan ka nang mga abang message, agabang mga comments nalipay sila nga nakaila sila, gaban pud ningon nga mo din na isang inahan nga nag-abandon nag-anak. Nga na bitaw guys, mo na nga. Asaran po mo panghukom sa insong isig katao kay jahay tag kapalaran, di ta pare-pareha. Kada tao di man pare-pareha kapalaran. Isa po itong kapalaran ni Manding pero asaran po maghukom kay kanang lain pa ni mahukom tas itong isig katao. Nga po ta kay bagon sa hinungdan. Kay Zara pinakay bagon sa hinungdan mo na nga guys. Please, asaran po mo panghukom. Aja po nang pang-comments, kung sakit ganun pag isang i-comments, aja na lang po ninyo i-comments ito sa ang comment section. Nga na kay amano ko na so ko guys, kaya yun mo itong opinion, pero para na bali lang nagbutang hukom. Kay kitang tanan makasasala o hindi makasala natin. Kay kita gali sa pag-anak natin na nagalitay sa lang sunod doon, di ba? Anong mahukuman mo sa isang katao?
At yung tanong pang hukum ngayon nga na mo na sa nga na adjawon tayo maluoy mo kay masakit na bagay ng ay sa rumor na kasulti ninyo kay nakan kong nabasahan. Aja lang pinidzuhok mi guys si Manding Rosalina guys kay isang anak si Aisa daghan kazog inahan nga nang care kay kami mga Johnny dyan mura po sa gi-care po namin as amo si Jang anak dyan guys di pare sa uban diha nga mga bata nga wag jay inahan wag jay ning care as in inahan mo na guys kay sa kagilaban po na namo bilang mga bilang mga auntie ni dyan mga ijaan amo po sang gi-care as anak na so mas daghan sa inahan na feel ni dyan nga daghag inahan nga ning care ni dyan wala guys nga dyan prenzo hook me si Manding Rosalina kay low weight po lang sige na kanang sa mga inahan diha nga kanang iyan nagbitaw nga wa nagkuhan sa ilang mga anak napoy mga hinungdan mo na nga o patagay bagon sa hinungdan nga na guys mo na nga di ta mo kuan di ta mo hukom sa ating isip kataw kay kuan mo takay baw unsa paysan giagian wala yan nga takay baw nga mo sa ating isip kataw mo takay bagon sa isang giagian sa isang pag-anak na isa mo na nga di ta mo hukom sa ating isip kataw kay makasaot ta Nja mo to happy pista di ay sa Bern Guadalupe salamat ko sa Ginoo nga kanang kuan nalikudari guys na nagkut ko nanta ka ng mga kanang na mga ibang bati maadyo na si Manding sa pa si Manding Rosalina kay na sakit ang gampo nga anta maadyo dya ako pa dang gibati nga napo ko gibati enta paadyon to sa mga berhin mana guys nga kanang hangyampo anta hilamon sa kanang Holy Spirit kayong usa ka mga kasing-kasing kanang hukom sa inyong isip ka tao o kanang di mo makapasakit ang tao nga inyong kuan kanang masakit na ba ang yampo nga anta azuhon sa Ginoo si Manding kanang-tanang na yung mga sakit anta kanang kuanan sa Holy Spirit nga anta maadyo para na na mo ibati dungganan niyang ibati nung tayo lamang pag sa kung nga maadyo ko sa po na sangyari resibo nga nung patambal ko na ako therapy resibo muna guys nga nung tayo lamang sa Ginoo or sa Holy Spirit sa mahal nga berhin nga nanta azuhon me ako si Manding kisa pa rin na ay mga sakit azuhon hilamon sa kanang mahal nga berhin nga unta or sa Holy Spirit nga unta kanang maadyo na. Ora to guys, happy pista, bye bye. See you in my next vlog. Bye.